Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tawo malipay niini labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikawng tawo, kinahanglan nga labi kang magpaubos, unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tawo nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tawo makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pagsumbingay. Mamati sila pag-ayo kay buot man sila makakaton. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Kay wala kamo moduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiob ug sa bagyo, sa lanog sa trumpeta ug sa usa ka tingog, sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliw po sila sa Dios nga mohunong naunta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tawo ug sa espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisabling nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon, ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug miingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug muingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga parente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios inig kabanhaw sa mga matarong.